padong namimusaka. Jugang represent featuring straight parma. Paningkamot ang tubag sa kalisod, kapugi o kahago para ang ato ang pangandoy maabot. Napay adlang musunod, dili ta mag-ungot, dapat itay maglihok. Paningkamot ang tubag. Ako nang isa-isay, hindi pinamay-may. Rimaw, fucking story, daghang nagsubaybay. Tuwid kay nilabay, sila nakabantay. Nakpis na ulo pa na sa unang ginagmay. Wild kid, pagkabata, ahigis pangasaba. Sa kapadlungon kay Maigo, permis kulata. Yan para sa kalalasan, Street Forma Underground Sounds. Ikaw pat na battle para karong gabi una. Nika versus Vlogs, you want to magpakano? Siyempre, nagkasalamat sa natawa na ating karoon. Nagay naguras para nga kalimukan. Siyempre sa mga baguang sa eksena na sa Diwa, Rapolo, Timuri Vape Shop, WT Jewelry, Street Forma, MN Production, Pound Town, Kalye, o tinatanugayan, ELG represent. Everybody makes a fucking noise for Nika. Kay dunay dagan nga manampit, piliya lang tumubi at mananghit. Kay di tanan is lost, Nika. O kanibay, Kampu represent. Everybody makes a fucking noise for Vlog. Fighter, ni tanan, Gabure, 2.0 cypher. Sa mong linya, wal ilimit, I'ma kick you ass out. Kolahe kay ka og driving, Yes, nagkwento sa sila. Daog sa kwento si Nika, gipili niya mauna si Vlogs. Kanibay na tournament battle. Paminaw na to. Round 1 Vlogs. Yo! Yeah. Siyan. Sakto kagibutang lang to ni ighuman. Mabungi ni stokar makat unig saktos lugar. Dili man ni para sa imuhadan. Di ba kita gaang kagimuhagdan? Ibutang tagnig budamag. Pila na kadigan mo di mo atbang di mo laban. Imong gang nagkalat ragabay panghipos daan. Di mo dagan, di mo anga. Sa ko mga remara kagikulata bugok. Kanuwa ka mo balibad ha? Karo nga nailad ka. Mga linya kagakiat ra ay hilak ha makilaw ka. Nako ay palabi, kani magdula awa ko ganahi. Nako magigubat wa kagabae, tanan limon lang diri mga bali ali. Autang ka sarangka sa ko mga linya diri makataranta makadagan bagbag balabag na ang tagaalas ba sa kadabang kabangan. Kasabi di nga iro kanitangan, diri na ka masilo makalampag. Dapli na migo na kay samtang, wala pa ka maigo kay gipag grabe nang gigas gansingan kilaws kanibal ni ang animal. Sa kasuti nga di ka body bag. Kung para nila ikay natripan awang animal gaki at radi ay di palabi bay hines agihay sa kasuti nga di ka body bag. Yeah. Time. Check. Round 1, Nika. Yo, shout out East Los. Kumusta naman ka? Kusog pa kaha ka? Mga multi ni mo vlogs nga pinugos ang pagdala di ka kusog ay pataka ni mo do di ko mataha diri masabtan nga nung last month katong mokswa mo tunga layo ragap ang kahanas this piece of shit wa katunga I ain't your homie patol rap taka kag sukol nako brad malagag zilag mubaga kung ako'y mutingog balagbag kontra sa tingog gahilak murag na piit nga ilaga matay inani kakahinay do dili kakadaog ikay basag makadungog murag gibulyom puno akong kasek murag adik nga mahurot ka na kog higop o apil ni UMC nga mas dragon pa man ko nimo mong paminaw og pamati og ako'y mugunit smite ilahi ang kamaayos ka maulang mo recite do batak kong ni aring partida pa ni bay nga mas angay ka nga mahadlok og pingis kong nisuway ang kada bit bomba ang gihit sumbag kada spit brick pisti makaliki like earthquake mo real shit, tuo kag your dope kid. You smoke weed, I smoke bombs. Na tuo ka, I don't sleep. You ain't got no shit. Bisag abot sa kapela 47 ng sukod. Load ang kada tira. Yeah.
Makagigil mo deliver do, dili na taka-level ang ka-devil ni mo blocks, di makonsider nga pang rebel. Bida kontra bida, call me fucking Eren Yeager. Got some skills, lahi tag-breed, ako gutom sa pagka-greatest. Ata nga doon, so okay na. Oh, bakit? Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Check, check. Kung bakit imuhada ni korte ka korne sa botche padog ni sa morke sa ato pa ni mo kay paborne ay koki ang multi lahos ni kaporte awara pasikatan na no crime sa nagubay dili ka ka-time sa ang Ricardo sa tuha na og plastar di ka kamaganda kung ako na ang muransak ilalim ang mga gidigabay ang mga tao laro ni mong kilaay way labok sa pagkataka ni sabay inyong manok alanganin pa kay stick bagay kung mo batin na di ka sige hirit inigdigit pagigdigit pagtanga ni song ko dire nga pagbatay ang dala ni song ni dire tama ray ka na sus pagpadamay ko kang Mirox now nga too katulo na to gisirok pero di ako nanigitiyon so wayi ko no katawa kung sa bala kagiti kong pinisayaw ang taga-agwanta imong abilidad akong ibalandra dito to tingog wala mo kabausa ang imong ka-snake gamit niya sa pagkanta kato klarong sakit na slide ko kamay na ako'y sami na gusto na ni Sidan fuck you adik may manggani kang fuck you kalit sige tingog Check, check. Yeah. Oh. Fraction. Yeah. Oh. Check. TikTok, tugat kadaban at tunog mura og Bigfoot kung ako'y mutapak. Simple, ranig mga saba o di ka gusto peaceful, ako'y pinakayawa. Patay ka gamit basic flows, why antidote? I'm sicker than this bullshit flows, I'm overdose. Tilo di mo smoke, but dope as fucking gold. Hiniin yung king ka, king like frozen throne. Bati kay katanaw si muhang imbi. Wakay angay sa bulls ni mo nga jersey. Pamati ni mo ato ikaw cool kid. Mura kag trabahan di nga tigpulkit. Ang abilidad ni mo di sa karnikap. Di angay biliban, di ka abas bisan pag illegal. Layo na kog lupad ko to brakas lokal. Abi manggod nimo nga ako mayano-yano sa tinuod lang wala pa ka tinudaw maayo o para lang masayod masaaba kay chansang muda o gugwa mo patol direktanig ka palok buwang di pabalos magpili ni guwat nimo sa pito nimo bangos sabad nga di maayo sa una ko nga batol ikaw magsilbing pakahon. Yeah, enjoy na tanan. Yeah. Sa last round, karon di kasi minaron. Basi sa imuhang kaon mga tinahon labi na ron. Haras ka basta tingkaon dako day kag budiga karon ako kang patilawon. Kung sa kaon lip and right baka og combo. Kung ako'y mo lip and right katog ni hantod udto. Kay lagi niya di daw kumusokol sa kani nga match up wara ka mabudol. Mao ni resulta sa pataka ug sanong. Imutang giswito bay kung asap ka padong. Kay baklaro sa suwang nga wala man ning alam magwa gibatik ka kuyaw. Sa unang kapag tamag nakigharong kasayawan niya mo syagit. Pero wa na imong dugong ang imong maliho kay ang kurogs imong ngabi nasa agas lasang shit.
Yo. Oh. Yeah. Check. Sulti ang tikado ako ganahis pag-abot. Partidas unang salang mura kog mahimuot. Nilahos diris Apollo bisag wa pa ko'y tulog. Kay bisan pag sa damgo di na niya kakadaog. Bisag asa pata ibutang malupigan. Maakapilabit palagway dag-anan. Kaya wa na kuwas lugar like Escobar. Kuwangon ragtabang tanan bang kampo brad. Arita pakitaon sa mga garbo. Makabwisit laglayo ra kay tagimayhon. Nimo dako pagani gurugutin sa ampol. Wako mo dili way pilikin say katigi. Di maapikig way limit gutom gigil nga magsigi. Check. Yeah. Yeah. Pagpraktis ag maayo, imbisi nga duwa ikay ipatay ni guwa sa plano. O di pa lang iposti siya ng dili mo tungawa ko ni suwati gahapon. Yo, Nika versus Vlogs! Pakpaka! Nagbaligo! Yep! O kung ganahan mo itong battle bay, supportahin mo ninyo gumikan sa pag-subscribe sa mong YouTube channel. Di na kayo na nakabugat pero dako kayo nagtabang para na mo. Nika versus Vlogs, non-tournament battle. Judges decision 3-0! Everybody make some fucking noise for Nika. Shoutouts Vlogs bay! Shout out is lost record. Yo, shoutouts ito naman pa shoutouts. Adrical, congrats ni Nika, props ni Vlogs. Round 1, maglaro na sa performance ni Nando ka, si Vlogs kay choke niya sa round 1 si Nika kay clean performance, punchline hits na niya kay round 2. Pwede na ko ihatag ni Juan, ni Vlogs, kanan clean performance. Kasi lang may slip sa round 2 but ako ihatag ko ni Juan, ni Vlogs. Sa round 3 diri mo Kuan kanang pareha sila doon nga nag-choke sila. But si Vlogs kay nin-choke siya niya. Kuan na siya nimbalik sa iyang line sayang kayo. But there is nanikamo siya sa iyang lines nga mapuna. Sa nakalimot siya nanikamo. So 1-3 Nika ato ni Vlogs. Congrats ni Vlogs. Yeah. Props ni congrats ni Nika, props ni Vlogs. Yeah, akong gi-vote kay si Niga. Zak Niga. Akong gi-vote siya kay si Niga kay Kuan. Mas klaro yung tingog niya. Nindot po to ka Vlogs pero kalimot siya. Pero para nako if material lang goro mas Kuan si Niga. Nindot yung tingog po mas klaro. Si Vlogs nindot po pero makalimot sayang yung mga siwat. Auto. Niga. Yo, CJ Lewis, AGK. Dibuto na ako kasi Nika from ALG, yeah, shoutout. Cause round 1 kang Nika, round 2 tabla, round 3 tabla kay Poros na kuan kanang dilim kayo lang performance Poros pero Nika akong boto. Thanks.